Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Mga naas tag-as kay Larissa. Nangaon sila kay. Ug gigutom kong nagtanaw nila. Di may mo. Pangyo ako. Ambusan ko siya. Manggambus ko kaon. Ay naman ito Grig. Ikoy! Oh, nararamon ka din nga. Grig. Ikoy! Naibaon ako. Yan na, ready na ako. Naggunit ako sa cutter. Putlo na ako kini alambre. Kining koral. Okay. Marang na tani. Ikoy! Nagkaon sa guardhouse ang tulog ka kwartya. Paita ni oy. Nisamot ang akong kagutom na tanaw nila. Lahos na sa ubo sa tower sa Okay, tangke. tara. Buka atas container, oy. Ngayon ito subos tang kiglig. Karang, pagtap-tap yun sa iyong panyo. Pagtap-tap. Kay, hisog na taon kay ni siya na taon. Kamatay ni, bisag, may mula masimutan. Makabutas na ba ni siya na bisa nang alis gaw lang ani dia. Paminaw? Naminaw ko. Sige, sulti. Musaka ko anang dakong tangke sa tubig. Oh, Ikay magbantay sa ubos. great. Ihuwad na ko ang duha ka container sa cyanide. Anang dakong tangke sa tubig. Gigutom ta ko. Pero naahon ta ni trabaho na to. Punya na kumakaon human na ni tanan. Dugay sa bundak na ito buwan. Uy, murag ituyog ni ko. Mingit kitang lani. Langit awa. Nasa lipdan ang takdol nga buwan. Ikoy! Musaka na ko ni tower. Danon akong usa ka galon nga cyanide. Ihigot na ko sa kong hawak ang tumoy ni PC. Human ako guwad aning usa ka galon sa tangke sa tubig. Kinahanglang Kasabot ako. Samtang mukatkat ka sa danan. Hiktar ako daan kinig ko sa galon sa yanay. Kaimo da yun imbitaron humani mo guwa na ko sa galon. amping din. Okay. Katkat ko. Amping sa ka? Amping! Nikat-kat siya. Hiktar ko daan. Kinig ko sa galon sa yanay. Hiktar ko. Kamay na lang. Duwan lang kaang-ang. Pangalan ko ting takop sa tangkis tubig. Nabre na. Nasago na sa tubig ang cyanide. Nabi na. Nasago na sa tubig ang cyanide. Nagulot ang sa galon sa yanay sa tangkis tubig. Okay na. Bitara na. Okay na. Nabitad na niya. Bitad pa! Sige! Kana! Iwan na ako sa tangkis tubig. Kumusta ang palibot?
Ingaw. Nga nung mo nyo gamita kining searchlight. Oh, hain ang switch ning searchlight. Nasilaw ton. Hayag ba kayo ni? Hayag kayo na. Mura na kadlaw. Oh, Hayag kayo. Mura ka las 12 sunto. unsay tanaw ninyo anang tangkis tubig? Kaya ba to? Unsam lagi inyong tanaw? Ikaw na kami abot din sa bus. Mawag yung pag-iwag ni Tuntun gamit ang searchlight. Ando ka galon na. Nabilis tangki. O ano ko ibutang sa loyo sa tangki. Huwag makita sa Tuntun. Nabita na yun ako, pisi. Lara, gibaw ng searchlight. Balik tas pwisto. Dili na. Ha? Ani na to waton ang resulta. Human-human na sab ng ilang papanaon. Muinom sila tubig karon. Nagkakaon mo? Malakan. Sulo kayo bidang. Sige. Bubalik ko sa mga sundao. Okay. Nahuman-human na mumukaon. Mahimo na kamong mamalik sa iyong kwarter. Musayo din ang Commanding-in-Chief Leon Romano. Aron, paghatag o instruksyon alang sa mahinunranon kayong bulhaton ninyo, tanan og mga adlaw. May bawa na mo. Sorpresaho ninyo pagsuod ang Camp Lahog. Camp Kabahog. Hubog na tingali ka ng nangatumba. Hala, alsahan ninyo. Og dada sa inyong kwarter. Tuwan na. Nagsukar na mo sa kahubog. O na, halain na siya natumba. Nga ano man eh. Nagsunod sila pakatumba. Bitikukaw. Nagkupot sa ilang mga tutulan. Nagliso sila ginawa. Mikirig sila. Dili na ni Mayo. Mura sila nangahilo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!